This Friday morning mga kapuso, let's get inspired sa istorya sa usa ka Dabawenyo visual artist diin ang iyang mga obra tatak Mindanawon gayud nga na-showcase na sa international exhibits. Ato makauban si Anoy Katage. Bayang buntag Sir Anoy ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Ay, good morning, Jel. Maayo man. Naalang sa balay, permi. Og Sir Anoy, una pa nato hisgutan ang imong career isip usa ka visual artist. Gusto na mo masayran kung kanus ba ka nagsugod nga nahilig sa arts? Actually, nagsugod jugo, wala pa ako nag-eskwela. Actually, kung sa'yo makitaan ako nga sceneries or mga nasa comics or nasa TV pero black and white pa that time. Mahilig jugo mo sundog og mga images. So, 3 years old, nag-drawing na ako. 4 years old, gina-develop na ako. Murag siguro, hatag yun sa Ginoo nga talent. Wow, at a very young age no nakitaan na gid ka og potential sa natad sa art sir. Apan paunsa ba nagsugod ang imuhang journey isip usa ka artist sir ug unsa ba ang sagad inspirasyon nimo sa imuhang mga obra? Exposed ko sa una sa Lumad area. During sa akong immersion sa una, late 80s ug early 90s, medyo nakaabot ko sa sitwasyon bitaw sa kabukiran sa Mindanao. Naaapat tong mga harassment gali, discrimination sa mga IPs. Mismo ako experience nga naay mga land grabbing, naay source sa mining. Katunga time, na-timingan po nga na-display sila, napod mi dito. Pero naapil na document sa akong utok ba nga, uy, inani din na sila. Murag, saan makalung ko sa inyo sa una, kung wala pa ako na-expose sa bukid. So dito na ako na-conclude ang tinuod dito diyan. Pero pag ato na magbukid, wala pa ko thinking mag-paint ko. Kundi natigom lang na ako na siya. Siguro nag-start ko mga 1983. Then dito na ako na akong journey sa akong pagka-visual artist. Naka-launch ko og one-man show sa Marawi City, 1989. Pag after ito nga one-man show, tuloy-tuloy na siya. Isip usa ka visual artist Sir Anoy nahimong reflection sa tinuod nga panghitabo ang imuhang mga artworks ug sa pila ka tuig na nga nilabay nga nagmugna ka og nagkalain-laing obra asa na kini naabot sir? Wow. Actually, diri lang ta sa local pero maabot na gid ang panahon nga nag-ipitar sa ibon outside sa Philippines. So, ako'y naabot na sa Sweden, sa Germany, US. Karon sa Diyos, nakaadto ko sa Singapore, nakaadto ko sa Malaysia. Ito akong last na international na show. Pero mostly ito mga invitation na magpadala lang artworks. Pero at least ako artworks, nakagawas. Bisagara ko sa Pilipinas. So in general, duha lang yung country akong nagtuan na ako dito, Singapore o Malaysia. Wow, good to hear that sir no. Og I'm sure proud kaayo mga Dabawenyo nga napasigarbo nimo ang tatak Mindanaoan artworks sa international galleries. Oh, ako kay ang garbo kay ang pinaka-ganahan ko kay kurang na-educate po dato sila sa ako as Mindanaon. So napakita na ako dito nga naapoy mga sitwasyon nga wa nila nakita. Inana pag ka-rich ang kultura sa mga IPs sa Mindanao, Nanana o Philippines kay tungod po sa ka-detail sa akong trabaho. Ang meaning nako is inana ka-rich ang atong kultura in terms of kanang dances, rituals, pa sa ila po during sa interaction na-share na ako nga karon nag-exist pa na siya ng mga practices sa atong mga kada tribe sa atong mga IP sa Mindanao. So napasigarbo po na ako ba nga na-expose po sila through my paintings, artworks na nakita nila nga inana pa tayo diri ka-rich. Isip Mindanaoan Sir Anoy, we are grateful sa imuhang kontribusyon sa natad sa visual arts kay tungod niini imong gihulagway og gi-picture out ang istorya luyo sa mabulokon nga tradisyon sa Mindanao. Apan karon ba sir nga nakasinati ta og kining pandemya, isip usa ka visual artist, paunsa ba mo naga-cope up sa pagpadayon sa inyong paggama og artworks? Lagi labi na karon nga pandemic, sus dagko kay epekto ni sa mostly sa mga artist. Na minus-minus baya po ang kuan, mga shows, mas sama po, mas gwapa po kung effect kung naka-physical ang sit-up. Na makita agad direct sa mga tao ang inyong mga trabaho kay mas mapil. Ang advantage lang po sa amo karon sa mga ako libanan po sa kauban kapwa artist. Ang among mga trabaho sa una, nawa pa na tiwas. Nahuman, pinarawan bilis balay, o naka-produce po og daghang artworks. Imagine ka, karon almost 1 year, naka-almost 80 plus ko ka artworks. Madagko ug gagmay na ako'y nahimo sa lain-lain pod nga forma, naay sa sinina, naay sa pantalon ug naay sa mga bisag sa mga sakyanan. So moto na yung mga disadvantage na yan.
Wow, great to hear that, Sir Anoy, no? Ug I'm sure daghan ang inspire ng mga artist karon. Sa mga nagsugod pa lang sa maong craft, sir, unsa ba imuhang mensahe alang kanila? Siyempre, sa mga baguhan, create ka o kanang sarili nimo nga style. Pag agyan sa nimo ang mga basic. Actually, pinaka-basic, practice lang gina siya. Sige din mong practice. Makasarili ka man og kanang imong style. Ka-establish mo kag pangalan na namo ka identity nga. Ikaw ni. Siyempre, last mahimo, wala kita sa bisyo. Lingo ko sa inyo kung pwede dili umag sigarilyo, drugs. Sayang man tanan kung nakakana. Kung sa gihatag sa ato sa Ginoo tong mga pag-uwan. Padayon lang. Practice. Alright, dahil salamat Sir Anoy sa pag-share sa imong istorya. Isip usa ka Mindanaoan visual artist ug unta no padayon sa pagpasigarbo sa atong mabulokon nga kagikan ug istorya. Amping pirmi, sir. Nagkakayang salamat, Jen. Nagkakayang salamat, GMA. Kini ang At Home with GMA Regional TV.